Kini atong mini grocery, mulambo ni. Madato may taan eh. Maghimot ang mulpun. Kaloy anak, ay buligan sa Ginoo. Ampo lang jud ta. Bitaw. Kini atong balay, hindi kini atong balay eh. Manikamot yung tanak kung saan natin ipagpalambo kay Nagin pa pero napadulong pa, may napadulong ba? ito sa bra. May muna to ay kumpare mo na ko ni. Atong laton. Oh sige, basig linding ni. Pre. Ato tala paridok na pre kay mangulam tag kwarta pre. Atay pre. Lang ti kwarta pre. Ngutang gyapon to pre. Oh. Ang ulam daron kay yang papa, gikan abusan. Sige pre, sige pre. Kailan mo siyang papa? Isa ya papa pre. Ikan ba Ruel Prospero ba? Basta. Kita. Pre. May uto. Ito pre. May kinaa mo pre. Oh lagi pre. Tay pre no. Yan ni pre kinakabalay naka pre. Ay, sus. Easy na kanang baloy sa mga pre. Ay, kabalo ka pila kang tindahan ni pre. Pila man pre? Pila ka ito pa? 120,000. 120,000 ni. Mapailangot pa nito eh. Siminto ligon kay ni. Grabe malaya ni. Ay, Katas ng agusan. katas na agusan ni. Pagi satellite. Oh, napoy branded na TV oh. TV, Pila na pre? Kali. 12,000. susi mila, flat screen Pagi na. washing. Napa may washing dito. Napa may washing. TV. Kabalo ba mong pili kang tindahan imong mini grocery? Wala pre. Pila man pre? Pila ka ito pa? Mga 3,000 lang yun. 3,000. Starting pa lang na. Starting pa lang ng 3,000 oy. Sunod pohon mo dako ni, mula mong tukuron. Basta-basta niya eh. Kaloy ang diyan eh. Na magaling. Ani mo pre. Kini mong balay dako kini mong balay. Daghang gini gamit na sulod. Dapat iso niyo. Oh. Apa oh, kini kabalo mong pili kang tindahan aning aparador. Wala rin. Pila ka ito pa? 5,000. 5,000 na. Kaya sa Jumong. Ano jumong lang ipalit? Ini speaker na to, pila ka ini pa? 8,000 dito na sa Dismart. Oh, Agusan. Dismart, 8,000 ha, speaker, dito kay tingog na, dito kay joker ri ah. Arep. Basta ito no, marag tuligan di karon pre ba? Ay, nga ni jud maning kamo pre, nagkano pa man kami papa nga mo tukod may branch diya sa highway kadunan. Bitaw sa barangay. Oh, dili kami basta-basta ron pre, big timer na mi. Ito man sa agusan ko na mo pundar. Kami gadusa ng papa. Ano ba? Oh, dito ni nakakuha kwarta nga yang iyang di trabaho dito, man nga gisugod din among negosyo. Oy, nakabalay dayon ni. Hindi pinay pre mag-abusan dar makaparta pa. Nagkamot naman po midring na nindar Amo po. tra na. Mo ni nga among balay ron. Kung makita nimo, hamugaway jud, nindot kayo. Mahal yun ito yung mga gamay. Sino? Pre. Oh, mag-o pa ni siya pre, pero oh, makita man. Awa oh. Oh, dito pa kayang sis ni. Ano ni kabagtik among balay oy. Tatas nga agusan jud Ako ni. ito yung motor niya, nasikot. Pero namutan ako pre. Unsa may day tuyo niyo dire pre? Ano din ka pre? Yung mga kumpare, yung mga kumpare, mga martes kayo pre. Unya pre, unsa may amon kadahalit niyo pre? Nami diri karon pre kay murag hindi kay ka murag kasi na kay pangiram sa mura pre. Unsa may amon pre? Yan yung kwarta pre. Pangiram. Oh no. Pre. Warta pre. Lagi pre. Wala ra ba mi kwarta karon pre? Wala ra ba mi kwarta karon pre? Bisod na po boy. Na may kwarta kung mag-loan pa to. Sige pre, sige pre. Ako kayo mga kwartang disikutan. Pero, huwag kita pa ito, huwag kita kaingon nga pila itong hirmon. Ganun lang marami ito sa palimalay. Wala pre, ano pa nagsugod pa taon ni pre? Oy, sige pre, uli sa mo pre. Tindakan pre wala halin ni pre. Kabayar kayo. Sugod pa taon ni oy. Pauli na tapos. Pauli ka to. Uli nga sa mo pre, wala kini kahipa ka ikapahiram sa inyo nga karon. Ano, pare, sarap na. Ay, lako na mo, lako na mo. Pa ita manghira mga balay kwarta di ay. Matuo kung makahiram tag kwarta pre. Pre, bugira pa kayo kanina pre. Mahal yung mga gamit. Biglang mahal yung mga gamit. Ang hiram ng kwarta, ito tagai, bata pirma. Pahulam. Kayo na pa yung ulan pre. Ulan pa jud. Uli ata pre.
So karon mga kamigo mo, naay mi diri sa Purok Daya Kadunan sa balay ni Boss Ruel Prospero. Ang solid kay namo nga supporters niya sa una pa gyud pagsugod namo. Mo amo jud siyang gibisita kay Ikaw na nagkundang. una nagkuan. Mo to mga kamigom no. So ikaw boss. Salamat kayo sa pag-ari sa akong mga amigo sa Tagamigong Vlog niya. Akong i-shout out ang akong mga amigo sa Agusan si Simsim Pascual ug mga Manla family o Libardi family sa Barangay Tagbina Agusan nga si Kapitan Dingge. Please subscribe my YouTube channel Tagamigong Vlog o shout out ko sa mga amigo nako diya sa Quiapo, mga Kaduyak family, Prospero family, Libardi family o diari po sa Purok Dayas Kadunan si Anggon family o Bandarano family. Please subscribe Tagamigong Vlog. Daghang salamat. Okay, kamo dia. Shoutout po rin ka Milba Pagalang Aligarbis sa Nabunturan. Shoutout ko kang Kent. Shout out sa Rick Agritrade. Kailan taga kidapaw ay Shoutout po rin kang Kuan. kauban nimo ba? Mga kauban mo trabaho. Shout out ko sa mga kauban ako dira sa Rick Agritrade no. Dagan pa sila. Daghang kay sila. Kamu tanan. Pangalan. Shout out mo tanan. Shoutout po rin itong pitik kanya si ano Si Street. Street Flix TV. Shoutout kang Master Street Click TV, itong pitikers ganina. O shoutout sa Baby Boss Samar no, sa inyong tanan, kang Ma'am Nadet, kang Rehina o kang katong yang kauban si Ayubi. Shoutout sa inyong tanan. O sa tanan nagtanaw no, salamat sa pagtanaw. Salamat. Paki-share sa among video to reach more people. Salamat. Shoutout sa shoutout mo sa 100 views sa YouTube. 100.